We're back! Sundaya tryouts. Second to the last battle of the night. Nagano si Bakbak, Scarface versus Errol. Sila ko tugayon sa akong tuo. Ika magbuhol. Yo, Scarface, shoutout sa day. Shoutout sa Lagang family Limoneras, family ni Angelica Limoneras, ug sa Bugoy Jan Angelo Lagang. Sa ang anakon Clay Lorenzo Lasya, SB Bowlers, Posang Sharp Click ni Excavators, Skate Clothing ni Boss Rodel, 1600 na pare ni Boss Mac, Far High, TBI 38 Street, Team Insight, Team Lure, ug syempre shoutout sa tanang member sa Rascals. Don't check sa ako wala. Ika magmaktan. Buhaya. Shoutout din ni Ace Biasa, Teskina Rappers, GC nga mga burikat, Familiti, Jake, Stephen, Godog, Mander, Bijoy, Kim, Binji, Gay, Monica, Cute, Nival, ug Alde. Shoutout ni Jake! Hildi! Ikaw na? Bastoy. Ikaw na, Bastoy. So wala sila paabot ng kulitos. Siya ko na yun na. Hari. Dog Errol. Pili niya mo na Scarface. So, palihog na lang. Ikaw na yung buhol down. Yo, second to the last battle. Sundaya tryouts. Errol versus Scarface. 90 seconds, Scarface. Minaw. Yo, check! Yeah! Ditso na takotor na! Pero maski pili na nga mo try out. Siyempre, kung lupaniid, kung ninyo ang hideout. Kung berman sa masabdi iron, makasapi na sad ko no doubt. Siyempre gusto sad ko og bonus, makaning duwaang gihatag blowout. Ha? Boss B, Boss Ralph, kung yung mga batang MC nino dire, kayo naman kayo nila sa una. Ako dito sa Bohol, dito na sa Torna. Back to back final sa Yuna. Ano nga tryout, main event, automatic, waa, ano nga prospect, ano prospect, syempre matic, first pick, bulik sa Wemban, Yama. Hindi ba hilig sa kag-basketball / hip-hop nga palyado. Veterano na ko sa dula in short dili, bakal yamado. Bisag kus ubiran pa kunimo, di magsilbi ni mong ISO, makalusot mga ka pero butata, yun sigurado. Ay, grabe ka active ka sa activity. Gusto pakitaan, ti ka o clarity. Layo pa kay kastinuod, ayaw pag-astang murag varsity. Dinha yung ka nadaot, naburaot ng hinambog na vanity sa sobra ni mong pagkadaot, tas na imong ipon na cavity. Hasta imong ipon na cavity. Kuwang nga laggamay tawgo na kagpangag. Napay iyang pen game, bisag way angas mo aksyon pa og hamag. Napay ang angas mo aksyon pa og hamag. Flawless ka dadula nimo, pus ani ka mabadibag. Sa iyang smile siya rin naka-G mo kining banga ka na ibangag. Kung di ba kaliwat sa mong komedyante, mong dikta nila lison. RIP sa King of Comedy, Dolphy Quezon. Pero magsagwa lang kay Bayotol. Wala na daghang reason. Luod yung tang-awon o kaning si Dolphy o si Aaron Quezon. Pero wait, champion daw ni siya sa MBDM. Way hinungdan inyong igado, murag si BBM. Karon pa kong kakontra o ingane. Si Big PM taod-taod kalitrat kawala murag GLBM. Karon ang duwaan ng MBDM nga mga bagduaan mo. Mga bago daw mao, mga banga di ka mao. Maong body bag dawata magkaya mo kat o masakir bra di ka agwanta murag mama sa pano.
Ug wa pa ko mahuman bro, maong bunog dangatan mo sa turang premyuhan mo og 1K kay mga bugo di ay mo. Ug karon nakakontra ni addicted sa excitement, pistimurasan og mao. Gikulbaan ginang pormaha ayaw ko ilara bro, pero sige. Ang hatag imong excitement, give and take na ni kuno kay baw kung sa pagkakaroon excited na kang mapildi bro. Yo! Yawa! Naggarang tagabol! Naka daw ko'y pataka na daw, sige na daw kong PM sa GC. Siya may patagad kaayo. Ya! Back-to-back finals daw siya sa Bohol. Siya ni Agi og try out. Kana nga Angel pasabot nga di kalig-on. Nanabi ka nga back-to-back finals nga wa makakasuway champion. Back-to-back finalist. Siya si Scarface. Kung sa Bisaya, uwak sa naw. Tabugos mo kagat. Hait ka kung lapis makasama ng suwat. Ako ginumong mo doon. Bisag dili ihunat na di lang basta Scarface. Mapuno ni sa uwat, game! Familiar mo ni Nawa? Familiar mo? Familiar mo? Dili ni si El Shaddai, ha? Siya ang nagpilding El Shaddai sa Bohol. Pues dere magpuliki. Magkamang na iguli, nga muraba og tiki. Straight daw ang punches, pero grabe kay hiwi. Ni daog lang El Shaddai, kay di basihan, kung kinsay mas puti. Yaabig na pildin mo ang... Yaabig na pildin mo ang champion, magsayon-sayo na kadere. Tanawang-tan makasalir. Isod si mong utok, nga ni champion mas El Shaddai, kaya ko ni tayo lugapel. Sige na pildin na tunimo lagi. Congrats do. Kung nakalusot ka sa El Shaddai, di na ni madaog ampo. Sige Lord, bugo! Tanawang-tan makasabay. Kaya nangurso magdayo, dapat baga agatay. Imong round sa grupon, sigurado nga patay kini taga Bohol. Bukag ko nga murag nag-able og kalamay. Yawa. Nakawatan pag itining buang. Climax versus Marcia and Bonifacio sa Apollo. Anas climax. Murag prime ni Reale. Reale. Delikado ko bang ito? Nga Scarface versus Barbarian Salor. Ana siya. Murag prime ni Kobe. Kobe. Delikado ko bang ito? Mga putida. Mga MC nga way utok nung saligan pangopya. Hilig kay suun-suon, awang aron ng disgrasya. Di kang Realen. Ato kang Kobe, ay kabalaka mo sunod kaniya pakauwaw. Nga grupo nimo Rascal. Rascal? That's right. Mga askal sa duwa, magkadugo sa fight night. Saligan ng pangopya aw. That's life, bantog day mga ero, ay estilo, line bite, sige pagod! Kaya kining haligi sa Bohol, matik na kukog. Bisag unsa pa ni kalig-on mabungkag sa kukurog. Dapat lang nga magbantay kay pangdakdak amudumog. Kung nakaluwas ka 7.2, mas kusog ni nga linog. Kay bisag sa experience lamang, sa bad ko mag-alaman. Wa ko nahadlok malamang bisag anad bang anahan. Puro nonsense ra ang tabi. Nga muraba og amang, wanay ligon ang tuhod, basta tiguang maunay bitirano rumag kamang. 2 minutes. Gusto mo na to? Murasan og mao. Suwe daw apel back-to-back league ang maka-back-to-back finals baka di ba di ka kahimo? Ha? Round to game? Dugay na kong binatel. Pero daghan pa kong angay nga patunayan. Pero karon nga nakatabok, siguradong line up kay makuhaan, siguradong makapasundayan. O kamo kay pasikatan, kaya ni tryouts pa lang, siguradong may mataga kada naa kay pangbuhian. Unitan ako sa iyang past battles. Grabe ka na punch, wala joy boom. Minus pa kay kamong puntos, nagpaila ka nga late bloom. Komportable pa sa kada dula, feel na feel ang pagkaduma Trafalgar Law lang sa One Piece kay kusog kag naa kas inyong room. Di ba ingon siya ni Jake? Ipatay mo akong iro? Well, congrats! Sigurado imong heartbeat mo paspas nag-detect. Kaya nga patay mo nga iro, ang tag-iya to si John Wick. John Wick, kunya kurma ingana. May pagipaagi lang to ni mong atik. Hoy John, Dick, ayaw pag feeling sick. Masakiton na yung kagporma mong gitawag kag John Wick. Kay Wick pagkakaayo, gaan pang mga labog.
Kadali ra ba nimong huyupon? Nga mura bang abog pero saludo gyud nimo Brad. Pang knockout mo niyang kusog. Sa sobrang kakusogod sa iyang mga punches apil ang crowd bay nakatog. Kay kalay-lahi daw niyang estilo pistikin sa mantaw gilalo nimo. Sa dinaghan po taw kalay-lahi kung sa may kalahian di ay nimo. Kay ako gitabok na ang dagat ug ang mga bawt kay gisagubang para lang makadebate ning hanginon nga buang o hanginon. Mo ko ang layan giubos di matuwang kay kung asa ganitong hanginon at tuko iatbang. Kaya po kay respeto ni Boss B, labi na ni Boss Ralph kag ina kusugan. Dako kay kung utang kabubuton giaktiman ko og taman. Mapakan-anan utagay man grabe walay kahumanan sa dinaghan ko daw ng utang tibaw ahok pabatok kabayaran. Mo ibisbitsol ako sa turna. Niduwa ko ni try out ang izawat ang utang mahinay-hinayan. Intong na, intong. Kung ibisbitsol ako sa turna, niduwa ko ni try out ang izawat ang utang mahinay-hinayan. Ang utang nga. Ibisbitsol ako sa turna. Ang utang mahinay-hinayan. Oh, abig chow ka ning way buot. Siyempre, basta utang dahil ayaw kung makalimot. Ha? Kaya palihapon, ang gihapon is dang lapu-lapu ang tumbok. Pero halatadong, kulatado, ni nanimaho mang bulok. Alangan man og budaginot, basintiyan magdaguok. Mong na ang lapu-lapu sa iyang rep, pen, aron mag-preserve ang pagkadubok. Ug shout out din sa tanan nga imuha nga gipang shout out. Padulong pa lang ka mo shine, mo ni silbi ni mga lights out kay nakakita na ko ning duaa. For telling when I found out mo ra ning Pablo Escobar. Pakyunti ka ni mo ang hideout. Yo! Gabe! Gijawat na niya nga battle. Gijawat? Jawa! Ilang liga sa buhol o giyang color akwaan ako bakal. Mga organizer nga sinyalan siguro sa curfew di ka palag. Gi-expose na mong adji nga kusog ito nga sumbad bantog lang itong ni kaya event sa ilang buntag. Mga sick din sila literal. Nasakpan na ako inyong weakness. Inyong sakit acrophobia. Kay na ay fear of darkness. Ako'y mupawang si mong suga. Mangurog ug mubahar. Kining mahadlok og ngit-ngit di atbangan ni balanar akong kayawa nito ka. Dili maayo nga balita. Kung nahadlok ka sige piyong. Di ba mas git-git imong makita sa padlakaw ayaw pataka awalahi imong gidasmag. Kining nangita og kahayag di na maabtan pa og buntag pero Scarface joke ra bitaw. Basin makaihis purol ning bugo. Kining pagdayo nimo from Bohol to Lapu-Lapu dako kag sagpa nga kumo. Way kausaban sa kaugalingon nga liga bisag unsaon pa og puso. Way pagsaka sa lore mong naari sa sprout kay namasin nga mutubo. Pagkabugo nga pareha mi influence ni Tipsy D sa 4 bar. Ingani ang suwat. Pero ang nakalahi lang nato ay di lang basta style. Hasta linya imong gikawat ang Tipsy parang snatcher sa tuwing binibigay nyo ang lahat. Nga iya ha, murag tulisan. Ihata gid ang tanan. Dili mo deserve isang pila nga amount. Iyang tabi Tagalog ug Bisaya. Amo ni pang local account. Mao day ni dayo agawn. Imong trip ako nabasa kanahan. Ang tinawat ilaha ari ibaligya aron dili masakpan niya. Dikit-dikit daw yung punches. Uy masaya nga tinta. Natural mo siksik gid ang suwat. Kay mga awat, mga uglinya nga kung si taon daya. Dahil supa ang kilit. Delikado kay binuha ka na mao ni risk taker. Wa daw niya gikopya lagi. Wa daw niya gi-recycle. Ingani gid basta hilig og steal aw defensive player. Nga mao ni akong napili nga ender. 5 human senses ang strategy. Makakita ka o makasimot. You can do it properly. Makatilaw, makadungog, makahika. Kumplito ang ability o nakakatanan senses. Pero wala kay sense of originality. Paka-wow! 2 minutes. Yeah! Mga oto-oto! Amo kong tanan kay gikuyawan. Gikawat ko na itong tiksidi, pisti gigamit na mo itong barbarian. Una itumon ko ko. Pisti ayaw pagkaminos. Ikaw na puti na ka kay nagsige magagpamulbos. Di porket ni dawat ko ni nga battle, nagpasabot nga kusog na ka. Yandaman ganin imo sa kabulan para lang makapika. Sa tong duwa ka makuha, taman luha ang mata.
Murag batang ni duwa, ano nga gikuha, kay gitripan na gyud tika. Kaya malabwan ko ang imong apas, mong ayaw pag-feeling. Mura kag buing, muagi pagkagdaghan, kaayong training, kay daghan pagkagangay nga mahibaw-an. Maong pag-schooling, hantod mapareho, nakapero, bosigis, calling. Kaya nahip-hap pa daw ni siya, tungod kay uso, karon, mangulata kung mga peke, naman sa mudigwa. O, sukaron! Ipeke sa tanang peke, mura ka tong 1K lang ang cash. Pati sa performance ni mong peke, mura wrestling sa Pinas. Hindi ba gusto ka og exposure? Sige, what you get is what you see. Ibagnod ko ni sport ritual ang muspark nga murag what to see. Komportable no sa siya mga sulat, kay gisuwat niya sa papel. Bisag unsa pay mong tumong, dili gyud ta magkatupong, kay dili ta magka-level. Sama lang sa imong appearance, wala gyud kay appeal. Bye-bye sa imong career, kay sa torna wala gyud kay appeal. Mapasikate gyud kubay. Tan-aw na tong asataman ka mulhawtay. Murag kaka gyud ni Sharon kay mahutdan gyud ni ubutay. Kananing kamo to ning giatay, murag tanong ni nga ni Katay, mala Tagalog lang ang ending kay ikaw nang makatay. Kay sa turna, sigurado na kung in, samtang ikaw siguradong out. Ikinsamang taon ni siya, wala man ni siya bout. O ni champion sa Mactan, yaw man lang kumanlimbaw. Basta nakalimot ka, ako'y gatumba to ni champion ang sprout. Ha? Di ka na syagit, yun na bungol, samtang battle cry, yun di mo ungol. Mga gahe, mga balay, balibag, o mga pungkol. Mga pagan, di kadagan, di panitan, di himulbol. Siyempre ingana, di nadangatan, kung magpataka ka og sukol. Og last, boss B, boss Ralph, mo aksyon na takong pangluod. Beef ang gipangayo, pero nga naman yung exotic man inyong gitukmod. Pero anda masat kumukilaw, basta ang lamas kumpleto glunod. Siyempre ang lapaon ni taga-buwaya, kaya diyan ang buwaya na tinuod. Sa tanan ng mga manang-away, kasaksi ang among away. Ang among gipakitaan kung sagod ang aray. Kaya lagi mo magmahay, bisan ka mo pa'y giduka. Isulet mo ang ticket kung si Scarface ng buduwa. Why ticket dre oy? Sulit daw ang ticket, basta siya na mo duwa. Linya kaway kwinta. Natural mo sulit gid ang ticket kay kusgan kay mo kontra. Bugo. Round 1 pa lang daan. Maila na kung sa'yo mula ba mga battle. Pag round 2, game cruise na mga watay. Pakauwaw na rapper. Karong round 3 di maghila. Pero it doesn't matter. Diba-dibag na nina ko 1 o 2. Karong igo na lang mag-zipper. Game. Kailan mong Lil Strokes or Lil Strokes? Kailan mo? Asa to? Lil Strokes, sir. Huli na. Kailan mo Lil Strokes or Lil Strokes? Dungan-dungan na rin sila sa eksena. Pero nabiyaan kas Nazareno kay di pang God level. Tira. Karong tigpak-pak na lang kaniya. Na nagsagol ka, suya ang apir. Kaya kung kinsay pinaka ito, maupay nihayag ang karir. Ikaw, iguran na wani sa eksena. May pag mag-disappear. Kaduha na nag-finals, pero kaduha sa natupong ang tiil, kapila na si battle. Pero wak man lang misalir. Bisag na ikaw, sumong panganway, padul nga ni mong karir. Nga mga hambog na veterano, o makamataan sa mato. Uran, naduwa na si Paypay, pero wala bisiga ang kayo. Karaan versus Bellevue, sobrang ka-fresh pa ni Bato. Kini nga matchup ang patunay, na dita ng karaan, respetado, kay nangaraan na ka sa ingani, nangaraan na ka, pasabot ana, o sa kakabugo. Sa kadugay ni mo sa eksena, anong naagtan pa kanako? Kay di matawag og veterano, kung walay ang bagsahip, hap! Kay kung kamaugid ka sa battle rap, nga nung wala pa ka sa flip, tao! Kay karaan ng giatbang, mong dili masayo-sayo, kung bago ka sa eksena, kung sa pangalam, kaya nabigong. Kung kakaraan ang saligan, o katawan na lang dayon, kay kung kinsay mas dugay, maoy duols, kamatayon sila! Ang karaang lato-lato sa pagbalik ang kasaba makaaning kami na ang mga pako pero murag 2G kung mapraning kung ikumpara sa trabaho sa mga rookie ni Mukaging mabiyaaning mano-mano mas productive ang bagong machine mga yoyo suporta na sa mga bago kay sa hate way mapala usara tong poste iyahay ng tagsuga kung nakaiwa nakabot, himuad kuhit akong gama niya sa pangandoy ni mong maila sa flip top Scarface, ako na'y bahala. At last,
Nakabantay ba kas mga taga-Lapu-Lapu? Way gipili kung asa mo siya gitog pakpak. Kay bisag bisita ka, basta kusog ka, automatic thumbs up. Ingani ni dire, kay reputasyon sa liga o kultura among gilantaw. Di pareha sa gibuhat ninyong El Shaddai sa Bohol nga bias kay mga nananaw. Abidayo, way respeto, piliyon og asa mo react, way kwinta. Hoy mga bugo, kung bias mo crowd, undangan na yung liga. Veterano sa Bohol, iba-iba, bag-o. Kung ganahan ka mo lambo, imong karir ay nagbalik sa Lapu-Lapu. Uli! Okay, Sundaya tryouts. Second to the last battle of the night. Errol versus Scarface. Tagado mo si Mabakbak. Judges. Yo, KJ, kuan feel ako hindi ito pero tablara kuan lang feel ako round 1 slight edge ka Scarface round 2 para Scarface round 1 slight edge sa round 2 niya sa round 3 kay Scarface kuan siya murag same rail lang setup mas advanced mas ahead siya sa rhyming tapos kuan sa quality lang po sa punches kay parehas sa setup so 4 bars mostly niya mas quality yung punches nayuban nga murag kuan either silang duha nayuban nga murag nakadungog na ko sa kuan sa punchline so maybe walang raw gyapil niya murag naindot na to yung round 3 ta pero feel na ko murag mas punto kumpara lang sa kuan ilang duha mo gud kay mas iyaha kay direkta iyaha kay nindot na yung tayong quality sa yung round 3 pero more on selfie bars man so if imos na isang ka mas kanang angayan iyaha kay tungod kay direkta ni Sandra so round 1 Scarface, round 2 slight edge yapon niya Scarface yung round 3 so all 3 rounds Scarface. Round 1 Scarface para na ako mas ni-dominate siya itong round sa presence punchline count sa round 2 ang gikuan si katong Gary Errol sa round 3 Scarface mas although every round mas kuan man mas kanang dikit ra matawag pero mas mulabaw si Scarface sa punchline count lang siguro para nako so, Scarface. Yo GK, Errol, Scarface, daog ang Sprout, daog ang Nananaw. Pero atong every round sa round 1 murag mas daghan kog mas na-adapt ng mga lines ni Errol nakuha niya mas napundo baybayog napundo pero dili sa di kalimod nga ang ka-Scarface, medyo anaan na yun ang duwa. Sa round 2, nakauyod ko silang mga ender. Siyempre, sa kang Scarface, katong Hideout, Escobar, sa kang Errol, katong 5 senses, murag bag-usad sa pandungog. Medyo na-connect niya itong mga lines niya, like sa line bite, na atog yun sa ender, naabot, katong 5 senses. Sa round 3 sad, medyo mas nilabaw, kugo ni Errol. Maong, sa round 1, Errol, round 2, Scarface, round 3, Errol, 2-1, Errol. Yo, check. Pasundayag tryouts. Errol versus Scarface. Nagkaan sa itong si Mabakbak last. Judges decision 2-1 Scarface. Shout out Errol. Grabe, gipangandamang yung taman. Salute yun. Nakuha niya daw ang respeto.